Nindot kayo ang atong ebanghelyo karon kay makasulbad gid ni og kagubot. Makasulbad sa ni og siging panag-away. Makasulbad sa ni siya og mga binungulay. Lingay mong tupad inawa kay gi bungol-bungulan karon. Kana bang di nakamutagad ba? Wa og naaga ni ala pamalandongin ning gisulti ni Hesus. Siya kinsa man di ay ang akong inahan. Doon naman gid siya tinuod nga inahan. Biological mother si Mama Mary. Kaning gitawag din hig mga igsuon kay wa man gid siya biological na igsuon, mao ni ang mga suod sa iyang kinabuhi, iyang mga igagaw, iyang mga barkada, mao ni ang gitawag sila mga igsuon niya. Naman gid siya tinuod nga mga relatives kay mga kaliwat dahil ni Mama Mary, ni Saint Joseph, iya man gid nang mga barkada kay dito man nagsilingan man sila. Nagi siya tinuod nga gitawag og kapamilya o kapuso. Niya mao tong nangadto ang katong galibot niya mga tao to nga na-attracted ni Hesus. Hinoon tuwa sa ang iyang mga apostoles o katong iyang mga special nga mga kaning kuan disipulo. Pero practically katong naminaw niya dili na to niya mga close family members. Pero unsa may gisulti ni Hesus, pag-ingon gyud sa mga tao na ang imong mama o imong mga igsuon gusto makigsulti nimo, unsa may iyang tubag, nilingi siya og mitudlo ngadto sa iyang mga tinun-an katong mga naglibot niya. Siya kinsa man ang akong inahan og igsuon, ingon din siya kini sila mao ni ang akong inahan og igsuon. Nya nihatag din siya lungtad kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atua sa langit mao ang akong inahan ug mga igsoon. Gilaing lingi sa imong tupad ing nagusto kang maigsoon ni Kristo. Ina. Nagusto ka. Mao bitaw na usahay maka pamalandong sa tabang nindot ba ni nga naningkamot nga mulambo ang atong pagtuo ni Kristo niya magsigi taglalis, magsigi tag-away, usahay magsigi pagsinawayay, niya i-post pagyud sa social media, niya pulos kunuhay ta naningkamot nga mulambo ang atong relasyon ni Kristo. Sakto na dili. Dili gid na siya sakto kay nganoan makabungkag man na nato. Kristo man ka ang atong gusto magkuntis tingalita unsaon pagtuman ang mga sugo sa Dios aron masuod ta ni Kristo. Dili ta magkuntis lang kinsay mas bright nato, kinsay mas maayong mo analyze nato. Kay pulos man kita dunay kamahuan, dunay say labaw, dunay say dili, na maayo kaayo og memory nga ang tanang versikulos Bible ma-memorize, ang tanang doktrina, historical background sa simbahan ma-memorize. Congratulations, nindot kay na. Nasa uban di gyud ka memorize, sama aning nagwali karon, di gyud ka memorize. Ayaw lang sa ko sige higsaway, so magdi man jud ko ka memorize. Pero dunay common nato tanan, naka-eskwela, wa ka-eskwela, bright, bugo, dunay common natong tanan. Unsa man? To do the will of the Father. Gift na nato tanan, common gina natong tanan. Kamao gitang mubuhat sa iyang gisugo. Ug unsa may gisugo niya nga number 1 nga kaya kay natong buhaton, paghigugmaay kamo. Kinsa dinhi ang dili ka maong mohigugma ta sa kamot? Kinahanglan patang mo eskwela aron ta ka maong mohigugma. Kinahanglan pang memorize nato ang tanang bersikulo o kapitulo sa Biblia aron ta ka maong mohigugma.
Kinahanglan pang mahibaw-an nato ang tanang historical data sa atong kinabuhi aron ka maotang mohigugma. Kinahanglan pang mahimo kitang presidentes Pilipinas aron ka maotang mohigugma. Nya tungod kay ikaw BHW lang ka, di ka kamaong mohigugma. Basig mas labaw pa kang nahigugma sa imong isig katao kaysa presidentes Pilipinas o sa mga senador o sa mga congressman. Anhata diha mag-contest. Yeah. Lingi ay mong tupad. Ingna siguroon ako, palabuan tikas akong paghigugma nimo. Ingna. Contest ba ta? Palabuan ay taghigugma. Kamong mga banag asawa, ikaw ba na palaboy ng imong asawa sa imong paghigugma niya? Niyang asawa sad maningkamot sa palabuan ko ning iyang gugma nako. Maora gid na contest nga makahatag natog nindot kaayong resulta. Kanang magpalabuanay ta sa pagbuhat sa sugo sa Ginoo labi na gid ng paghigugma. Nya ang tubag nato sa Salmo karon nindot sad kaayo. Unsa man? Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. Mag-contest kuno tabi. Kinsay unang makapakitag kaluoy. Sige. Imong bana nangabit. Ingon ni kani. Pakiton gitikas akong kaluoy ron. Imo din siyang kaluyan. Pero gahila ka ba? Gahila ka. Perti masakita. Pero imo gisang gikaluyan. Abi nimo, dong, naluoy jud ko nimo. Nya mingon sad ang bana, agoy, naluoy siya nako nga nakapangabit niya. Gahilak siya. Ako sa ni siyang palabuan sa akong kaluoy. Buwagan ko ning akong kabit. May kasunod adlaw, ingon na sa siya. Dahil gahilak siya ba? Dahil bisag sakit, ako yung gibuwagan akong kabit kay naluoy kay kunimong gahilakan. Maingon sa ang asawa, kaluoy sa akong bana in town. Naghilak naman nga nibuwag siyang kabit. Ako tong atoon ang kabit. Ako sa to siyang ingnon, naluoy kay ikaw sa akong bana nga naghilak. Pwede ka mo bisita sa amo. Nya mingon din ang bana, nganong imo maning gidahay sa naluoy kay kunimo dong nga kanang naghilak ka nga wa nakakakita aning imong kabit. Muna ako jud siyang gikumbinser nga moanhi dinhi. Unsa man okay na dili? Okay dili. Okay kayo. Okay jud kayo. Wa man sa ka maingon pag kinabitay mo, imo ra man giingon nga gipadalang nako kay unsa man nasakitan magid ang bana kay mingaw biyakan, mingaon kuno ka ng kabit. Mas mingaon biya ka sa imong kabit kaysa imong asawa or sa imong bana. Tanawa na mga banang mga bit, diba? Magsige na lang nag-text, kaysa may ilang kitiksan, ang kabit. Tanawa na mga asawang nakapangabit, sige lang nag-text niya, magpahamis-hamis na silang naong, magsige kanang silpi-silpi, isend ba na nga ilang kabit, di man na isend nga bana. Kaya ang bana mo, ingon naman, luod ni mong naong, naong nga, sa kung saong, para ni mong arti-arti, mauragin ang naong nga. Mana man na, katura mang kabit, magsige ingon, wow, gorgeous. Mauna. Anya, di ka maluoy anang tao nga wa na'y kalipay, naghinuktok na in tao na imong bana, sige nagpanghupaw, kay sakit kayo yang gibati, pero iya lang yung gipugos, tungod kay naluoy siya nimo, magkuntis tag kalori anay, magkuntis tag higugmaay. Sige ko na be, kuntis ko no tag hinatagay, kanang generosity. Ingna, pangutan na imong tupad, pilakas lahat imong ipalit. Pilakas lahat imong ipalit. Palabuan ti ka. Palabuan na itagpalit og slat. Magsige naman og panaway, sige naman og yaw-yaw. Daghan kay higayon sa kong kinabuhi nga nasya ko. Karon ba nga anak ko sa social media, nasya ko ba? Just recently, nangaon mi, sige may ito, lingaw kayo tanan. Lingaw kayo. Ang mga crew dito, picture sa nako. Doon ay mga upat ka tao, mating ito skilled, mga formal, tagas nga tao, mga lalaki. Ang pasiplat ragids namo. Lingaw kayo dito. Say mga tawa mi. Pag humanan ako,
namugkaon, barog na ko, ni barog sa to sila, ni smile, o niyan, Pader, pwede ko magpa-picture nimo? Pwede ka magpa-picture na mo? Nako, sige, picture ta. Pinicture na yun na. Yung nako, siya, kami Pader, inspired yun kay nimo. Nya, sige, mag-follow nimo. Nako, taga-asa man di ay mo. Siya, dito may Pader, asa man mo nabilo nga parokya. Ingon din siya nga, bitaw Pader, oy, mga pastor may Pader. Mga pastor sila sa laing tinuhungan. Nya, sige, follow nako. Shocking kay istanan, di ba? Nya mo ingon pag yun, nakapalit na biya misimong slot Pader. Mura kog di katuo, samtang naglakaw ko ba, nakaingon ko, di man jud ko katuo nga, sila ba, mga pastors, laing tinuhuan, ni appreciate nako, nga katoliko man ko, nga pare, ni palit pag yung slot. Unsa may akong tawag nila, igsuon o kontra? Igsuon. Niya, kinaaman sa ko'y nakitaan nga nagsigig saway nako nga katoliko gyud kayo. Unsa may akong tawagan na, igsuon o kontra? Igsuon gyapon. Igsuon nga nakigkontra nako. Ana, kanang magsigig saway nato, wa na mangigsuon. Mao bitang gikoreksyonan ni Hesus nga ang tinuod nga igsuon nako ang nagbuhat sa sugo sa amahan. Nagsugo ding amahan, sawayan ng imong igsuon. Nagsugo ding amahan nga, sigihig highlight ng apan sa imong igsuon, nga pulos man ta dunay apan. Niyang magsigi na lang gitag sinawayay aning atong apan, asa man ta padong. Nga wa man gyud perfect nato. Ikaw no, lingi ay mong tupad. Natanaw nimo ang imong naong, perfect. Ing na ba? Naong palang daan, naong ba? Perfect. Oy, kadaghag apan na ng naong nimo. Labaw na ning ako. Anya karon sunod ko no be pangutan na. Ina kanang imong binuhatan, kanang imong batasan, perfect. Oy. Kanang gasigig luhod-luhod dinhi nga perfect gyud attendance sa misa, mga animal sada. Naasad na pagka-animal. Ngano man kay kitang tanan pulos tagihimos Ginoo nga matud pa sa siyensya, rational animal. Nanan natong pagka-animal. Naana nato. Muna, hunong nataan ang magsigitag sinawayay, magkuntis tag kinsay pinaka-bright, magkuntis tag kinsay sakto, magkuntis tag kinsay tinuod, magkuntis tag kinsay labaw. Stop that. Ang gusto ni Kristo magkuntista sa pagbuhat sa kabubuton sa amahan, magtinabangay ta ni ana, dili ta magsinawayay aron lang makatuman sa sugo sa amahan. Muna atong iampo ang atong mga government officials. Siging sinawayay, asa man tapadong ani. Iampo sa nato ang mga leaders sa atong mga nasod. Siging gubat aron ilhon lang yun nga ako'y hawd, asa man tapadong ani. Iampo sa nato ang atong mga leader sa simbahan, apil na sadmi. Siging linibakay, siging away, asa man tapadong ani. Iampo sa dang inyong silingan ng mga marites kaayo. Siging marites. Buwa-buwa yung bakbag marites. Asa man tapadong ani. Di ba? Hala, sugdan na nila itong contest. Contest tagpalit og slot. Sos, magkahiusa kita. Hasta nang wa mamalit mo, pakpak ko nag-apil. Sige, ako kamo, magi mo mamalitanan. Klaro, mas mga naong ninyo. Sige. Ang ato rong halin sa SBF DAG niabot na og 30,571 slots na apay 29,429 slots nga available. Lipay mo ani wa? Pakpak, di ba? Dito kayo, makapakpak tayo. Magtanaw mo na itong kumbinto, bisag wa pa na magbayad. Bisag wa ta kahibaw nga gasakit na intawong dughan sa ato mga contractors kay wa pa nato mabayre kay hinay kayong halin wa pa mahurutan na pay 29,429 ka slots nga palitonon ug mahurot nig palit pakpak sa nang ato mga contractors diha kay mao man ato ibayad nila hot don tani 500 pesos ra ni pero makapakpak na ta magtanaw sa tong kumbinto kapakpak ta bisag wa ka kapalit diha makaingon jud ka la anindo tanawa mahuman natong elevator basig ganahan ka mo sakay sa elevator ang pangutana
pila may imong napalit nga slot. Joke. Wala na, di na nato, kuhan kay mag-contest na tagong saon, paghatag o serbisyo sa atong katilingban, pinaagi niya ng proyekto ha. Di na lang ta mag-ingon, nakapalit ba kagwa, pero mas nindot yun, mag-contest na pagpalit. Niya, ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance, kaning atong paras kapilinya, makaadto kas kapilinya di Fatima, dito sa San Remigio, the only replica of Portugal, the fourth in the world and the only in Asia, in the Philippines. Kanindot ana, naapagid sa Archdiocese of Cebu. Makaingon sa ka dito, wow, kanindot. Pero nakaapil ba kapag palit og slot diha? Basin og nakaapil ka, congratulations. Ug wasa ka kaapil, hala, sugdi nag-apil. Napa may slot na hibilin. So ang atong halin niabot nag 4,429 ka slots, naapay 1,571 ka slots nga available. Tag 1,000 pesos per slot. 1,500 na lang gini. Sus, kitang tanan, mamalitab, hurot dayon ni, magkontesta ba? Dili ta mingon, kadaghan naman ko kapalit. Kontesta, kay lagi, kinsa man ang mahimong igsuon ni Kristo o iyang mga inahan, kadto rang nagtuman sa kabubuton sa amahan. Kung ang kabubuton sa amahan nag-ingon, unsay gibuhat nimo sa labing ubos, munay gibuhat nimo nako. Ang labing ubos karon, usas labing ubos ang atong simbahan dinhi nga akong gialagaran. Kay nga naman, naatay proyekto nga wapa nato mahumagbayad pero gigamit na sa kaayuhan sa tanan. Ang kapilinya nahumana, nagamit na, nindot na, pero ang kontraktor nga nagtrabaho ana, wapa matiwasay og bayad. Atong kumbinto, nindot na, magamit na, pero wala pa matiwasig bayad ang atong mga contractors. Muhunong bata sa pag-ingong nindot na, dili. Mupadayon ta sa paghatag. Ako, kamo, kontistas pagbuhat ana. Ang tumong, dili pagpailang mas daghan kong kwarta, kung dili pagpaila, gusto kong mahimong tinuod nga igsuon ni Kristo. Din alang ta magkontis anang kinsay labaw natog nahatag, ang atong isintro nga nakikigsuon ko ni Kristo, nagbuhat ko sa kabubuton sa Dios.